Mga trabahante sa usa ka textile company sa Barangay Gabi, lungsod sa Cordoba, may reklamo kay upat ka kinsinas nang wa makadawat sa ilang sweldo. Si Luan Merondina sa report. Idangop sa RTV Balitang Bisda, kining pipila ka mga trabahante sa usa ka textile company sa Barangay Gabi, lungsod sa Cordoba, human makadagang higayon ang gipasaligan nga mahatag ang ilang sweldo sa nakalabayng upat ka kinsena. Matud sa mga trabahante, nagsugod ang delay sa ilang sweldo niadtong buwan sa Setyembre diin malangan sa tag-upat ngadto sa 7 ka adlaw una mahatag ang ilang sweldo. Apan ni samot kini sugod niadtong Nobyembre 30 nga gisaaran sila nga itingob na lang kini sa sweldo nila sa Disyembre 15. Apan pag-abot sa Disyembre 15, gisaaran na usab sila nga ihatag kini sa Disyembre 21 apan wa gihapon. Pagka Disyembre 22, gipatawag sila sa ilang kompanya aron pahibawon nga mihimo og kasulatan ang tag-iya sa kompanya nga gisaksihan sa Barangay Kapitan sa Gabi, Barangay Secretary ug Treasurer nga sa Enero 15 na mahatag ang tanan nilang sweldo. Ang naghimo ani is kanarang si Ma'am Raog ang kapitan, dayon gidala sa company, gibasa din nila namo. Wala. Wa man mi kabaw nga sila naghimog kasabutan ani. Apan sa gihapon, napakyas ang tag-iya pagtuman sa iyang saad. Midangop na sila sa lokal nga hagamhanan sa lungsod sa Cordoba apan gitambagan silang muduol una sa dole. Nagset na og appointment uban sa Dole 7 pinaagi sa Sena kon single entry approach program apan wa usab kini makatunga. Nagpasko mi ma'am nga wala mi kay November, January, New Year wala. Kay ngano wala man niya sweldo maski na lang tagitagaan mi niya gamay nga lang makapalit mi sa iyang nagpasko og New Year wala mi nada. Mo nang sakit kay sa mong part sa iyang gibuhat unya gahapon pinakalas na niya nga saad. Amo ginang gipanghugtan kay iya nang gipirmahan sa iyang gibuhat man wa gyapon siya motunga. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagbisita ang naasoing kompanya apan walay miatubang kanamo. Wala usay mitubag sa among mga text ug tawag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.